subong taday sa tanan, no? So, ang atong ubo ni Rolang, Rolang. Brag ni feel better na ba? Di man ta ka mag hilwas ay kay Junita. So nagdukdok ko og magkuy dagdagan. Basuran ni og nay kutsara luwag. Para ni sa ubo nga burag hubak ba. Mumanini gibati na ho ambot sa inyo kung unsay inyong gibati sa inyong ubo karon nga ni dagsang. So nagdukdok ko og kapayas nga laki, mil papaya, kanang iyang gisagala na buwak niya gibutangan pod na ho kanang udlot ba, udlot. So di ta ka mo explain anyway. Basin makatabang po ninyo, nakatabang man ni nako. Kung na pa'y nagpabiling ubo ba, so sige lang ko inom ani. So basig nakaproblema po mog ubo karon guys. So try nyo ang akong gibuhat nga nagdukdok og laki nga kapayas dahon udlot. Kung wanay udlot kanang iyang buwak basta kay laki ayon ang badji. Importante nato rong mga lalaki. Joke lang ha, laki nga kapayas. So try this and God bless sa itong mga ubo nga mga layas na ubo. Pinalayas ko ang ubo guys. Ayaw ko na. Okay. Okay guys, suportaan na to ang atong ubo. Pangbati ron, hilanat, ug utan. Magsige jud tag ka og utan kada adlaw guys. Kay mo ni makatabang nato. Ug ganahan man mo karne, kumo nay bahala basta naadyoy utan iyong makaon guys. Suporta sa iyong lawas nga ma-healthy ang iyong immune system nga karon nga gidagsang ang hilanat ug ubo. Ug sa mga mata. I hope this video can help you guys. Makatabang ni ninyo. Umusunod mo. Daghan po mo mga kwarta guys. Pwede po mo mga to sa ospital aron maagapan jud ug matabawan ning atong mga ubog hilanat kay nga sakit dili ni basta-basta. Kay kung sa una kag pulmonya delikado na guys. So ato bangoning mga balatian. Uban sa atong pag-ampo sa Ginoo pagsalig mga guys sa atong Ginoo kay siya ram na atong doktor, the best doctor of our health. Wala ing doktor nga free ug mutabang sa kanunay nimo maura nga atong Ginoo. So God bless that guys at magpadadyon sa akong kaon. Bye bye and God bless.